Straight to the point. Okay, ato nga balikan mahigala ning maong mga panghitabo kagahapon. Kay mao man to mahigalang schedule nila nga Senate Blue Ribbon Committee hearing. Pero mo lagi na si Mike Defensor, Secretary Mike Defensor, kanhi secretary, mo ni announce nangita bitaw ta mahigala sa kuan ako nalangan magani ko og live sa akong FB page. Kay ngano pagpirmiro ngayon nga masud na dito may Galas Binyo nagkagubot man to inday ken nga dili na madayon. Unya miingon mahigala ang ilang Double Gem EDSA Garden Events Place nga gi-cancel na. So wa ta kabantay na binako na cancel na gyud sus daghan na may nag-live mo tong share na lang sad ko pagkahapon-hapon na. Medyo na ulahi ko kagahapon og share. Niining maong panghitabo kay mo lagi na nga ang kini mong Senate Blue Ribbon Committee hearings duha man gud ni manghigala lagi ka grupo ang Cayetano Black o kining Gatchalian Black. Ug unya kay duha man ka grupo manghigala duha pod ka Senate Blue Ribbon Committee. Duha pod ka chairman. Nga pulos nag-angkon nga dunay legitimacy ang ila mahigalang grupo. So muna nga iyahay og himo mahigala og Senate Blue Ribbon Committee hearing. Na nakahimo na ni sila mahigalang Cayetano niadtong June 4 nga gubot ang Senate. So muna nga nakahukom sila nga dili na lang nila ipahigayon ang Senate Blue Ribbon Committee hearing didto mismo sa hawanan sa Senado kay magkaguliyang man ito. Mamunto ni tabo kaniadtong June 4 mga higala nga dili pasudlon to mga ex-marines nga giiskulta ni Senator Pia Cayetano para makasud nagkaguliyang nya nagduot sa John Vic Rimulya. So sila na nilikay ang Cayetano Black mahigala nga dili na lang ipahigayon didto gyud sa Senate. Straight to the point. Nangita sila laing lugar. But naunsang itabuang kaning lugar nga ilang gi adto held unta ang Senate Blue Ribbon Committee hearing nikalit ka ng adlaw ha. Kalit po ka-cancel. So nga nung naunsa mahitabuan, nakini atong istorya ini may gala ka ng real talk man lang kita ha. Facts man ay mga kaigalaan nga dunay ipahigayon nga Senate Blue Ribbon Committee hearing unta dito. Unya, na-cancel man eh. Kay pagka buntag pa lang, medyo kisaw man kayo sa mong lugar, daghang mga pulis, dili ipadayon dito mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, ang mga senador, mga kaigalaan matod pa, gipang hulgasad, nya di pasudlon. Nyadton tatong June 11 ang ilang Blue Ribbon Committee hearing pero nag-work from home man ang Senado tungod sa security threats kuno. Matod pa. Wag sila dag-anan mahigala nga Cayetano Black kay ang Gatchalian Black sa ako nagingon og balaod may isgutan mas gaan ang ilang basihanan iskumparar sa Cayetano Black pero ang Malacañang naaman nila. Back up man sila mahigala sa Malacañang. Back up sila mahigala sa lower house, sila mo'y giila mahigala sa speaker. So, medyo alkanses na si Alan Peter Cayetano. Muna kong giingon, until today, karong buntag, si Alan Peter Cayetano pa mahigala mo'y dunay dako nga legal back up mga higala nga siya mo'y Senate President. But karong hapon, doon na special session, akong forecast ani day, ilang magyud ang kuha na gyud no, so dili na karon sa pagkakaron ang grupo ni Win Gatchalian mantinir lang sa silang Abilino case nga sila mo illegitimate base sa Abilino case pero unyang hapon makakuha na sila mahigalag 13 at least or kinsa pa ila imo bali nakana mingon ta sa matas balaod sila na gyud mo illegitimate mahigala nga kini niyang mudumala diha. But karong buntag pa lang si Alan ano sa intabua mahigala kaysa ko nagingon back up by the Constitution kini kang Alan kining kang Win Gatchalian, ang backup niya kining Abilino case lagi yun. Nga ang Abilino case, mga higala, obiter dictum ra. Kay miingon ang korte nga lack of jurisdiction sila ana. I-consider na may higala nga political question. So, ang hitabo, naghimo sila og Blue Ribbon Committee hearing ang kang Cayetano Black, napoy ila mahigala sa Gatchalian Black. Niadtong June 11, another tato nga Blue Ribbon Committee hearing, wa madayon. Kay gipa-work from home ni Win Gatchalian ang tanan mga higala nga mga empleyado. Unya mga empleyado sa Senado, hadlok man mga higala. Si Win Gatchalian may ilang gikahadlukan kay mao gi back up sa Malacañang. Butangag daghang mga pulis dito. Back up mahigala si John Vic Rimulya nila. So, nabutang nga si Alan Peter Cayetano mga kaigalaan balaod na mao iya mahigalang gisaligan. Pero ang puwersa, tua.
nila ni Gatchalian. So wa to madayon to maong hearing gahapon unta, pero gahapon may ganang kaguliyang naman sad. Wa na handili na ang Senate maoy binyo, pero mao ni ang nahitabo kagahapon asa man to dong. Daghang tawo kaniyo, nay mga pulis ngadto dito. Maintriga og samot ang mga tawo ngano pugan mo ginila na nga kuanday. Og total ug wa makanay kamatuoran ay laing pug ninyo na pa kuan na lang nya makak na lang unsa magaling. Og kanang ilang mga videos para nako no simple ra gyud because the government has all the resources. Kini klaro-klaro na gyud. The government has all the resources to check whether kanang mga videos and pictures nga gipresent sa mga ex-marines o tinuod ba or dili naatanan. Mingon mahigala nga AI generated na fabricated na mga pictures masuta na to base sa mga experts mingon tang bakako na mga marines. Pero kung kanang mga pictures authentic na kana lahi ng istorya ha. Ha? Kanyo nabali sa mga audio dong. Dito sa gawas nga bahin medyo patindaghan ng tao nya mosuod na to sa Amy Marcos mga kagilaan pero ilang gipugngan inana mo rin nagkagubot na wala na dili na ni Senate ha. Pero inana gyapon ang nahitabo. No? So mga tao maintriga gyud asa man tong naba ni say audio dong. Kano katong nagkuha na kani. Kani oh. Mo na hitabo oh. Okay. Kani mo sa Amy Marcos pag-abot. Pagi-a, senador. Sen anong plan? Sen. Mo ni pag-abot ni Amy. Oh, wa pasudla. Papasukin ko no. Dili po pasudlon yun. So ni hangyo nga musod, wa pasudla, ha? So mo ni nahitabo mahigalang uban mga senador wa na motunga dito kay wa pasudla. So nya taud-taud ni issue dayon og statement ang Double Gem EDSA Garden Events Place. Mo na ni ang ilang kwan statement atong kwan ko ng statement nila dong names nakada dong atong basahon dong. Okay niyo. Mo na ni mahigala. So ni issue na sa statement dayon anang adlaw ha nga mauna na mahigalang papahigayon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Cancel. Mo na ilang official statement. Double Gem EDSA Garden Events Place respectfully informs the public that the scheduled Blue Ribbon Committee event at our venue will not proceed. Sa Bisaya pa, ang Double Gem EDSA Garden Events nga lugar may mopahibaw sa publiko nga ang naka-schedule nga Blue Ribbon Committee nga kalihukan niining maong lugar dili na mapadayon. We would also like to reiterate that Double Gem EDSA Garden Events Place has no affiliation whatsoever with the organizers, participants, or subject matter of the event. Sa Binisaya pa, musad nga ipahibaw, ug among balik-balik nga ang Double Gem EDSA Garden Events nga lugar, wa ni siya'y kalambigitan, wa ni affiliation sa bisan unsa nga mga organizer, participants, or sa subject matter na ining maong kalihukan. Our role was solely that of an independent events venue provider. Ang among papel, maulang gyud ang isip independent events venue provider. We sincerely thank everyone for their understanding and cooperation. Among gipasalamatan ang matag usa sa ilang pagsabot o sa ilang kooperasyon. Now, ang kitang tao mahigala nga kini ni ang klaro-klaro ba lang ba? Kaya di man gusto mahigala ka na bang daghang pang likoy-likoy itong istorya na kapoy na kanin ana. Ako mahigala nagtuo ko o ako I believe nga kining atong mga listeners sa DYHP, RMN Cebu o IFM, ang mga Pilipino nga nagsunod sa itong programa dili ni mga bugo inday kinoy. So kini ang usa ka lugar nga nikalit og cancel. Makapangutan ka nganong kalit pag cancel lay. Kana pareho na nang naaba mahigalay lugar mo abang kag lugar kay para sa kasal
or moabang kag lugar para sa birthday party kasamang kay. Nya kalit o cancel, moratag tag ngano man nga nakalit magka-cancel. Ha? Simpre natural na mahigala nga mangutana ta, ngano nakalit magka-cancel? Nga tuwa na gani abot nga sa Amy Marcos day. Bisa mo gani nga reserve ka na kalit mga higalag, magpa-reserve ka sa restaurant doon na sa kalamisa lang. Hibaon sa kang, explikaran sa kang ano na cancel na galit. So kini katingalahan yun. Ang mga tao, dili mga bugo, kasabot mga tao na. Kunya ila pang gi-justify nga wa may labot ana, wa may affiliation sa organizer, participants, or subject matter. Ang amo ra gyud ani nga independent ra gyud mi. Igo ra gyud mi mga konday. Nang hinaw ang Double Gem Edsa Garden Events Place. Ngano ka nga nang hinaw man? Pisakid sa nga naminaw na to karon. Kung dunay usa ka lugar nga ato nang maayo ng pagkasabot nato, labig nag-abang na karon indekin. Kay private gud ang lugar. Bika mo dihang naminaw nako. Kansilon lang kanang adlaw dayon sugot mo. Na labi na mahigala na anang mga bisita na nang kuan. Doon na gid akong rason nganong nakalit ng inana. Ha? Usang klasiha sa pressure o kinsa ang nag-pressure nganong kalit nagikansilar mga sukit dig paminaw. Istorya tag klaro ba? No, dilita ka ng atong puyok-puyokon bagyo mga tao nga mo na. Sa may nahuna-hunaan sa tag-iya. Ang tag-iya rin mo ini kansilar o kalit. Ang manager rin ni kansilar o kalit. Nga way mahigalay tawag sa outside forces. Musamot o kaintriga ang mga tao nga ngano man gyud nga pugnan man ang Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ngano man gyud. Sumuna ang mga senador pag-abot niya Amy Marcos, wala pa sudla mga tao ni Chan pahigala nga papasukin. Para kini nga mga panghitabo ni ani nga dili gid pasultihon ka ng 18 Marines. Mo contradict ka na sa pamahayag ni Congressman Terry Ridon nga nganong ika kon magunang malita nga ang suod sa malita mangga raman. Nganong wagi pa man tagagubot nga mangga ra makadain ng suod ana? Pero unya na to tiwason ni kasamang name sa atong tiwason unya to taon. Patuhon man ta nga wa man kuan man mangga ra may suod. Ug mangga ra man kay suod nganong magkagubot man nganong si John Vic Remulla ug kadtong mga Marines sila si Alan Peter Cayetano sa Spia Cayetano atong John 4. Ngano anak man kagubot dito sa Senate. Pasag dila na kay mahimo ng katawanan ngay mangga ra man kaday suod ana.